Pero sa dili pa makailangan ni ay reklamo diri sa ato mga sukid dig paminaw kay dunay usa ka buntis nga gidama higala matud pa sa Karkar District Hospital unya unsa ba nga wa man atiman dito ug matud pa namatay man hinuon eh. Uy, ato sining klarohon ha. Ngano na unsang hitabuan ni ada sa linya karon si kasamang RV Veloso. Yes, kasamang RV. DYHP. RMN report. Yes, kasamang RV. Okay. Yes, gamay lang ha. Ato sa nga tagay pagtagad mahigala kay mas may ni maaksyonan mahigala ni Governor Pambari 4 og unsang kalakihan ni kay Karkar Provincial Hospital man. Asa man dapit yun ang last touch ining kalakiharon. Yes, kasamang RV. Yes, kasama ato ni Rufil gimando ni Cebu Governor Pamela Baricuatro ang hinanali nga investigasyon kalabot sa nasangputan sa inahan o anak nga nakalasuman giingong wala gidawat alang sa pagpaubos sa cesarean operation diha sa Karkar Provincial Hospital. Unang nikatap ang maong taga-asa man gid sa kasamang RV gani? Sa to kasama ato ni Rufil. Taga-asa man gid sila kini mag-inahan? Sa ato na ibawaan kasama Mater Rufil sa Karkar ni sila kasama Mater Rufil pero ato pa nang dugang og susihon kasama Mater Rufil gikan sa katong igsuon yun nga mo ini post ni ining iyahang panawagan kasama Mater Rufil kay nihilak in town ni nangayo og pakitabang sa atuad sa DYHP RMN Cebu mo na nga dali sad nato nga gipadangat ngadto sa gobernador ang maong concern kasama Mater Rufil. Oo, so unsa may facts ko na ni pag-abot sa Karkar District Hospital wa dawata unsa may nitabo ko no? Yes, kasamang Attorney Rufil. Ang maong buntis kasama Attorney Rufil na ilhan nato nga si Irish Kumaling. Sumala sa usa ka kicking blues diha sa social media pero atong nailhan kay atong naistorya sad kasama Attorney Rufil si Ronald Robusto mo nagpaila nga igsuon sa bana sa pasyente nga si Lucky Jules Robusto. Niadto ko nung Lunes sa Hulyo 21, dito sila sa usa ka ospital sa Argao apan gi-refer sila ngadto sa Karkar Provincial Hospital tungod kay komplikado ang pagbuntis ni Irish. Ug kinahanglan kini ipaubos sa cesarean operation. Pag-abot nila sa ospital, nihangyo ang iyang manghod ni Robusto nga ipa-CS ang iyang asawa apan nagingong gisalikway kini sa mga doktor. Matud pa nga ang cervix sa inahan 3 cm pa lamang kasama Mater Rufil ug kinahanglan pangahuwaton nga moabot pa kuno og 10 cm. Subay ni ini giingong naabtan na sila og buntag ug nibalik na usab ang bana alang sa paghangyo sa pagpaubos sa iyang asawa sa operasyon apan gibalibaran na sad ni kasama Mater Rufil. Ang rason kuno giingong 24 oras na ang nilabay ug ang bata namatay na sulod sa tiyan. Hinungdan nga gi-refer na sad sila dito sa hospital sa Dakbayan sa Talisay. Unya didto na gyud nabugtuan na sa gininhawa ang inahan kasamang Attorney Rufil. So unsa man last touch ani ang Talisay or gikan pas Karkar gibalibaran unsa man naay capacity kuno ang Karkar kay basin bitaw og katong mga mga provincial hospital so wa po sila capacity inaning mo cesarean na kasamang RV kay ibaw ba ita atong panahon Gwen wa ra may Clarix to mga hospital. Mo nay angayan nga susihonon pod kasamang Attorney Rufil pero kung kana nga gibalibaran posible nga duna gyud kasama Attorney Rufil nga adunay makaopera no pero ato nang susihon pagbalik kay amo man ay mando ni Cebu Governor Pamela Baricuatro nga ipasusi gyud kun unsa gyud ang nahitabo kasama Attorney Rufil kay wala pa sad ta nakakuha pod sa ato pa nang susihon pod ang side sad sa hospital kasama Attorney Rufil mo sad nga atong relay pod ang maong information ngadto sa Karkar City Mayor ni Patrick Barcenas kasama Attorney Rufil aron nga maabagan pod ang investigasyon ini kasamang Attorney Rufil. Nya matud pa mo na nga si Cebu Governor Pamela Baricuatro sayo ni ining buntag kasama Attorney Rufil nangayo kini og pasensya no og igong pagsabot ngadto sa publiko gumikan kay kadto pa siya nakahibaw kasama Attorney Rufil pagpahibaw nato sa iya kadto pa siya nahibaw unya sayo kuno ni nga nipadala og buwak ngadto gani sa pamilya kasama Attorney Rufil unya mo na yang gipasalig nga ipaubos kini sa dugang investigasyon ilabi na ang mga opisyal sa maong ospital kasama ang Attorney Rufil. Okay. So at least mo kuha na si Pambari 4 nga maaksyonan nila kasama RV. Yes, kasama Attorney Rufil gani nipaibaw na to siya kasama Attorney Rufil nga susihon yun kasama Attorney kay ang una biya niya nga kanagihimo kasama Attorney Rufil nibisita sad ni siya sa Karkar Provincial Hospital ato lang ipapasabot kasama Attorney Rufil ka ang Karkar dili na siya district provincial hospital na siya kasama ang Attorney Rufil. So primero ani atong karohon primero ani district hospital sa miadto sa Argao gamay ra man gud ang capacity
sa district hospital, mas gamay-gamay siya, mas manghod siya sa provincial hospital. So gikan sa Argao, gi-refer sa Karkar. Pag-abot sa Karkar, gibalibaran sa gi-refer sa Talisay hospital kasama RV. Yes, kasamang Attorney Rufil, gi-refer sila sa Talisay, unya dito na nabugtuan o gininhawa ang kadtong asawa kasama si Irish Kumaling kasamang Attorney Rufil. Oo. Mao man natong gisusi ron kung naunsang hitabo kay panalitan pag refer god from one hospital to the other hospital o sa gipasakay na sa ambulansya kasama RV. Posible gyud na kasama Attorney Rufil kay na mga emergency cases na agyud na ang Cebu ang kaning Karkar Provincial Hospital kasama Attorney Rufil. Kay kung panalitan gikan sa district hospital na guna. So ang hospital ni refer diri laing hospital. Ug tan-aw nila nga way capacity ang Karkar Hospital, mo ditson lang sila diri sa kuan. Talisay. Pero niagi pa sa Karkar Hospital, ang ilang gireklamo ron ang Karkar Hospital. Yes, kasama Attorney Rufil. Okay. So dito sa Karkar Hospital mo itong gi-refer po sila sa Talisay, mo na nahitabo di ay. Yes, kasama Attorney Rufil. Gikan sa Argao, paghuman sa Argao, dito sila sa Karkar Provincial Hospital. Pag abot dito sa Karkar Provincial Hospital, gibalibaran sila. Paghuman pagpalibad sa Karkar Provincial Hospital, refer sila sa Talisay kasama Attorney Rufil. Pero pag abot sa Talisay, namatay na ang biktima. Okay, so si Pambari 4 ni ingona nga iyang imbestigahon na kasama RV. Yes, kasama Attorney Rufil. Okay. Paubos na sa investigasyon. Sige, so ato lang balikan unya taon ha og sa dugang nga mga updates ani kasama RV. Final report. Yes, kasama Attorney Rufil, ato nang hatagan og dugang update kasama Attorney Rufil ang maong sitwasyon alang sa pagkabot sa hustisya sa mga hitabo kasama Attorney Rufil. Gikan na lang sa lalawigan sa Subo, Radyoman RV Veloso DYHP, Tatak RMN. Salamat RV Veloso sa imong report. Ato lang i-follow up mga higala kay kini ginanigod nga hospital mga kagalaan, siyempre mag-involve mga doctors. Inando na ni makuting investigasyon kay medical maguni mga higala nga aspito no. Kini mga doctors may higala mo tubag man sa ni. Ato ipaklaro og unsa ilang tubag kay gikan sa district hospital sa Argao o gi-refer sa may provincial hospital wa sa capacity dito nga mo kuan day. Kay mo bitaw giingon ni provincial administrator is Durano nga ang ato mga hospitals god ang iyang kategory infirmary indekin dili siya makahimo og kanang mag-opera-opera lang bisag kanang gagmay nga surgery. So posible mao ni ang hinungdan mo nang i-refer gikan sa Argao i-refer sa Karkar. Pag-abot sa Karkar doon na po ila ang problema. So i-refer na po diri manghigala sa Talisay. Kay kining Talisay mas dako-dako man. Dili na ni sa hospital nga giman manghigala gipadagan sa probinsya. Hospital ni nga gipadagan sa Department of Health. So medyo kompleto-kompleto na ni. Di pagid bada panalitan da abot diri sa Vicente Soto mga sukid Paminaw. So ato ni nga tagag pagtagada kay kini mga medical nga mga investigations kinahanglan ni og lawom-lawom gyud manghigala nga pagatuki mga sukid Paminaw. Dastong linya ron si Ronald mayong buntag nimo live ta sa DYHP RMN Cebu ug IFM. Yes. Attorney Rufil Banyok ni. Yes. Attorney Rufil Banyok, mayong buntag pod. Sir Ronald, sulti ekonomi be unsa man nahitabo di adtong imong silbi asawa ni sa imong igsuon no? Yes sir, asawa sa akong igsuon sir. Mangod na akong lalaki. Oh, unya unsa man hitabo ada ito kini ni ang Ronald, pwede bang masaysay nimo? Yes sir, akong isa-isay sa akong nadunggan sa akong mangod through messenger pod nako sir. Nakunbo mi sa akong mangod. Kanang akong mangod, nangayo po nagtabang tao namo taon niya. Walang-wala niya karon sir. Nagbati na iyang asawa. Actually sir, gidana na siya sa Argao. Argao, Butong District sir niya. Karon ni kiingon man ang doktor yo dili kuan pun ana mong istorya sir ay amo yo i-intact sir. Oo. Ikuan ko no na siya isiis unta pero karon ingon doktor nga naa ako no mattress or bugon ba sa iyang kinataw. Kining ang Pinoy-anan ani kining imong igsuon Ronald singan ning igsuon nimo? Lucky Jules Robusto attorney. Okay, ang iyang asawa Irish Kumaling sir. Irish tong Argao. Okay, si Irish Kumaling no. Ahay man dapit sa Argao sila. Butong sir, bukiran taon kinaila sir. Butong Argao, so bukid na ni kayo no? Bukid kay sir. Ikapila man untang anak nila ning iyang ianak ni Irish. Attorney? Ikapila man nga anak unta nila ni. Kung nabuhi pa unta si Inday sir, ikaduha. Okay, so ang kato permirong pagpanganak niya diin man sa mga anak.
murag mananabak naman tingali na si Inday usa sir. Mananabang. O sa sentro ba nara na kung wa ko masayop sir kay layo taon kay migpuy-an sir kay nama miskiyot pardo god. Okay. Ba't kining imong igsuon kay ikaw man gipasaysay kay kamo man magsuom mo ini kuan Lucky Jules. Kani akong mangod wala na gyud siya sa nahuna sir dili lalim ang sitwasyon, dili lalim ang tungdan sir may ngana ta ba may tabo ba. Mo nang iya na lang gipasa na kunoy tabangi kunoy maluoy ka. Oo. Mangita ko gustisya sa kamatayon sa kong asawag anak. Oo. So hitabo da ini gikan sa Butong Argao, bukid ni siya nga barangay ning Butong, no? Oh, barangay Butong ay lahat. Okay, so gida permiro ang iyang asawa nga Dito Butong District Hospital sa Argao, no? Oo. Okay. Dili ko no mo karga og pasyente kung dili ko no duha. Ang but pasabutan na unsa ni pasayroan din ni ang pasyente day. Uy. Ang ilang ambulansya dili mo karga kung dili duha? Oh, kung dili ko no duha. Uy. Unya usa pa sad ang rason wa ko noy gasolina murag gi kuan nila akong igsuon ba abig pobre. Dili wa pa gyud ko noy gasolina nga ambulansya dili na puno-puno among istorya mao gyud na intact na istorya attorney. Mao ni kuno so pag abot unta nila sa district hospital dito sa Argao, dili unsa man dili makaya kay cesarean makani dili makaya nila kuno, dili sa makasesaryan dito. O murag ana yun na attorney kay nakunoy kuan sa mattress. Nya ako lang kay bulngan nung nakaanak magkausag yun eh. So sa to pa mo nang gi-refer sila gikan sa Argao, padtuon sila sa Karkar Hospital. Mo ni hitabo. Oh nya gidugay-dugay lagi na nila attorney. Kuan ko no way gasolina. Nya usa pa sad dili kuno mularga kung dili puno. Dili kuno mapunan. So kanus amang gininhitabo nga gida sa Argao Hospital? Padung Karkar sila sir. Adi li kito primero sa Argao mang to primero. Oh yes sir. Okay. Argao to Karkar to Talisay. Sige, atong itagsa sa una. Pag abot nila ang Argao Hospital, dito sila nagkuha ang ambulansya sa Argao Hospital, no? Oo. Okay. Kinini ang unsa mang oras sa naabot sa Argao Hospital? Kung wa ko masayop attorney, Lunes sa alas 11. Alas 11 sa gabi eh? Buntag. Buntag sir niya. Nya. Unya? Oh, okay. Yes, Ronald. Naputol si Ronald. Tumalikan mga higala, no? Kay tungod sa lisod sa signal sa dito sa ila, mga higala, atong balikan mga kaigsunan gamay. Kay ato lang nang imbestigar sa mga kagalaan og naon sang hitabuan no? Kining sitwasyon na mga kaigsunan. Kaya ato naman napaabot ni mahigala sab ngadto ni Governor Pambari 4 pinagi ni kasamang RV Veloso mahigala ang atong reporter diri sa Cebu Provincial Capital. So medyo lisod-lisod og signal dito mga kagalaan. Kanya si Pambari 4 nagpost na sad mga higala labot ani no niining mao nga sitwasyon. Og ngani atong mabasa ning post mahigala ni Pambari 4 medyo suko sad siya ining iyang post mahigala no. Ay heartbreaking kuno mga kagalaan. Kining maong panghitabo. Atong pagtagad mahigala atong balikan mga kagalaan. Okay. So mo ni ang kwan, kini ni ang post ni Pambari 4 kung basahon man kahigalaan no, ang iyang post sa nining maong insidente. Matud pa niya, it's heartbreaking what happened to the mother about to give birth and the infant who passed away while on their way to Talisay Hospital from Karkar District Hospital. So sakit kunos kasing-kasing matud pa ni Pambari 4 ang nahitabo sa usa ka inahan nga hapit na unta mga anak mga higala no apan namatay kini samtang nagpadung sa Talisay District Hospital gikan sa Karkar District Hospital. We are currently investigating the incident and I want to assure everyone that we are taking this matter seriously. Kini manindot ha, kay matud pa ni Pambari 4 mga kaigsunan, sa Binasaya pa nga sa pagkakaron amo ning giimbestigar kining maong panghitabo o gusto ko muhatag og kasiguruhan sa matag usa nga among himo nga seryoso kining maong butang, ha? Seryoso ning butanga. Mo ni ang gibutyag ni Pambari 4 ato sa balikan kadali may gala si Ronald Robusto ang igsuon mismo kay kining lisod sa lagi kwan dito, lisod-lisod sa mahigala og signal dito mga kailaan. So atong balikan may gala Ronald.
Kay Ronald. Yes, attorney. Oh, ako kang ibalikan na gyud kay kanang ikaw man may gisultian sa imong igsuon labot ani tanan kay mura masag na kuan in taon kasabot sa tas iyang sitwasyon nga medyo sakit sa iyang balatian mura og ang iyang hunahuna ron medyo na kuan siya, disturb kayo. So ikaw maoy gipamalihog, no? So Ronald, Yes. kana na ang gikan dito sa ilang panimay sa Butong Argao, unang miadto sila sa District Hospital sa Argao, no? Oo. Dito sila balibari nga way gasolina ang ilang kwan, ang ilang ambulansya. Wa kunoy gasolina mo tong nikuha ang akong manghod ug iyang igsuon sa ayaan sa akong pares nga mukuha na lagban kay basta maglibog ka attorney. Daghang grason ba nga dili ko no mularga kay usara kinanglan duha. Uy. So, Karon so unsa mang ulasa sa nakagikan? Unsa mang ulasa na sa nakagikan? Gikan sa Argao District Hospital padung sa Karka Provincial Hospital. kung wa ko masayo attorney ana gyud mga alas 12 alauna ba padung karkar kung wa ko masayop. Okay, sige lang no, mabana-bana nato ang mga orasa. Unsa may gisakyan na ambulansya o nagvan na lang sila? Service van ko no, mo ipuong sa kong manghod. Service van, kay wala sa makagamit og ambulansya. O kay wa ko no'y gasolina. Uy, Jesus Ginoo ko. Kaniha ato ning tagsa kay unahon na to ang District Hospital sa Argao, unsay mga lapses nila mo nang nangutana ko ani, kini nga hitabua. So wa makapagamit og ambulance dito, nya kinahanglan mo tani nga dunay nurse nga mukuyog gikan sa usa ka hospital padung sa Pikas Hospital. So nitabuan ni nagban na lang siya, nagban. Mao gyud tanay ngayon ni ko agban dito sa ilang barangay niya. Mao to ni adto na lag Karkar District Hospital. Okay. So Yan, pag-abot sa Karkar District Hospital, unsay nahitabo? Dito po sila pinakagrabe na yung peligro sa asawa kay dugay-dugay manggod niya. Ningon man nga 3 cm pa man sir kay layo pa kayong tin. Nya naabta na lang 24 oras na buntaga na lang taon dito. Ningon na sa dang doktor ko no nga sir dili na pwede sir kuan na lang nato i-repair kay i-repair na lang kuno kay naabtan ko ng 24 oras. Uy. So na-standby sila sa Karkar. Kuan ba sudgawas man attorney god? Oo. Sudgawas ba kanang Sige, mo na itong ilang kuan? mo na itong gisubay gyud maayo karon ang lapses dito sa District Hospital sa Argao og ganis Karkar. So pag-abot sa Karkar, 24 hours sila nag-standby sa Karkar diay kumaahon. Na dyan. Sobra pa man gani kung ihapon. 28 hours. Okay, so giingnan sila pagkakuha na nga di na pwede i-refer na lang og laing hospital. Gipasa-pasa lagi attorney. Nakasakay ka ambulansya gikan sa Karkar Hospital padong sa Talisay District Hospital. Ang Karkar gyud nihatod gyud noon sa Talisay. Okay, so sakay sa ambulansya, no? Okay. Sige. So diha sa ambulansya dunay nurse kauban. Sa picture sa kung manghud wala may kuyog. Wa ko kakita og naay kuyog kay dextro sumatok kung nakita niya. Galuya naman taon to. Okay, sige. So kana na ang kanus ano man ni nada sa kuan gikan sa Karkar Hospital padong sa kuan kini ni ang kanus unsang orasa naman ni nada gikan sa Karkar Hospital ngadto na padong sa Talisay. Martes sa alas 10 sir. Attorney nya namatay gyud siya alas 3 sa hapon sa Talisay na gipump. Kita mi gyud akong inahan sir. Tabang na lang dito. Buhi pa magyud ta na attorney god. Buhi na oy dako kim buhi. Sus Ginoo ko no. Panganak ra gud ni. Panganak ra gud kuan. Ito galibog ko sa sistema sa atong gobyerno taon oy Ginoo ko. So nakaabot gyud sila diri sa kuan gikan sa Karkar Hospital dunay ambulansya gipasakay sa ambulansya nakaabot gyud sila sa Talisay Hospital. Pero ang bata sir dito ra gyud na siya sa Karkar na kuana. Dito na sa Karkar na bugtuan sa kinabuhi ning inahan. Ang bata. Ang bata. Andin sa Talisay ang dito na ang asawa na sad. Duha ang nabugto. Nagsuka magdugo god. Purbida no. Attorney oy, kanang naminaw karon sa imong live attorney ako lang tambag dili ni tiyaw-tiyaw ang amo ang sitwasyon. Sakit palandungon pero igsuon ko pero sakit kay palandungon attorney oy. Kahilak ta. Bisag si kinsa pangutanon paminawon. Why may laki ana.
Oo, mo gyud. Na may uban mo ba kung ana mao dili ta mo paminawon naami sa sitwasyon nga kaguol. Ayaw. Na anyway among ipabot ni nga rin ni Governor Pambali 4 og natay reporter diri ang nag-follow up sa ani aron nga kuan ni. In fact si Governor Pami ingon nga iyang giimbestigar ni kining sitwasyon naron. O hinaoton ta ko Attorney Rufil dayhad kay kunin mo maminaw. Hinaoton ta maaksyonan jud taon kay para walay tawo nga masunod biktima or makalas ba. Oo. Kay daghan kayong reklamo sa karkar gyud bisag pagdaghan kay ni message nako. Daghan kayo ang karkar nga ilang sistema diha magpaso-paso ro kunong mga nurse, magsilpon-silpon ang pasyente sa samutan man noon. Dili man tuod tanan nurse or staff ba diya, dili tanan pero naagyod kasigara noon. Kining imong asawa sa imong manghod, kini si Irish Kumaling, wala di say mga sakit daan, lain nga sakit nga na-complicate sa pagpanganak? Makatubag ko ana attorney kay kanang namatay, medyo naagyo na siya kuan sa dughan kanang dali kay masakitan ba andanay? Kasing-kasing, na. Unya kana siya sang namatay pud taw nangandoy pud nag-anak ba kay gusto lagi ana mao na kay maayo na ilang pagpuyo unta ba. Anom day kunog bukid. Pagkugi lang taon. Ako lang attorney ako igsuon magsige na lang pug minatay kay tugod sa magkawad doon. Ako igsuon masakit to niya ng lugar natiyang nadisprasya ang butor. Stilan. Kabagay tayo na akong manghod. Pobre rin kayo. Kada akong manghod yan. Pinanggagay ko na unsay ko na nagtabaguan ko. Nawagan lang taon ko. Kinsa timutabag na mong manghod. Tawagin taon na ninyo. Sige lang, atong sa may trabaho ini imong manghod di ay Ronald. Ano to ni? Kanina siya plumber niya. Nawanan man project. Kanina siya plumber sir, attorney. Oo. So unsa man iyang gipanginabuhian sa pagkakaroon na lang? Nananom na sila sa yuti. Kamuti sa bukid. Oo. Tabo nila sa carbon. So kamo Ronald, taga dito gid mo sa Butong, Argao. Dili sir, taga kuan mi sir, lumad mi taga Kiyot kanang namatay sir. Yaya na dire di lang nato kuan. Yaya na siya sa silingan namo nya. Ito sila nagkaila diri sa amuha sir. Ya, kanang bata gud sir. Bugoy-bugoy yun na si ang umanghod niya. Nalipay pud taon mi sir nga nagbago siya na minyo, nabuutan. Nangandoy siya pamilya, maligod iyang pagpuyo. Niya kalit kayo. Mabitaw attorney sabta ko attorney makaila. Okay ra. Sige lang, ihilak lang kay aron nga mo gawas imong kwan. Ihilak lang gina, ay kabalaka. Okay ra na. Ito may kabog isuod ako'y kamagwagan. Ayan. Kada ako'y isuod yung ko na pasagdaan hindi may gusto. Ikapila man yung igsuon si Jules? Sunod anak ko, attorney. Oo. So at least in taon nga, nakakita sa ining babayhana, nagminyo sila na nausab, nabuutan ang imong igsuon sa dihang naminyo na siya. Kaya nag-istorya akong mangod attorney kay bugoy-bugoy lagi na sa una na priso pa manggaani na. Yan nalipay min nakabaton jud taog kaugalingong pamilya nausab jud taon pila ka tuig. Salamat mi Ginoo nausab yun ang bataa. Oo. Stila no so nakabuo na sa pamilya, nila na direksyon unta niya kinabuhi. Oo. Sus Ginoo ko. Sama na iyang unang anak, babae ni lalaki? Babae si Shamara, babae. So kini karon si Sarian mura og dunay kuan siguro dako ning bata or mura katong sa iyang matres ang giingon nga naay problema sa matres.
kay ang kuan sa doktor sir sa matris ramang gyud attorney sa matris niya. Nagawas man bata kay giyutong na lang na niya kay makapakabuhi lagi gyud. Kinsa man taon dili gusto mabuhi niya ako lang nga ngano man taon ilang gipaasa ang pasyente oy dili na lang i-repair lang tarong ba. Kaya 24 hours pa magka sa karkar. Utang. So sige, so ang iyang kining namatay ang taon sa may trabaho ani niya ni Iris unta sa una sa buhi pa. Kuha na siya attorney, housewife pragonator niya. Kugihan po na mananom. So karon in taon ang imong manghod din mo kuan og ang iyang bata na lang sila nanduha in tayo nahabilin. Naataon sa butong argaw mao gyud na mong kadlukan attorney ba kay kumori na siya sa syudad basibag simbako mabalik yan ka. So sige kini ang Ronald no kini sitwasyon karon duha ka buk ang namatay ang bata og kini intawong inahan nga si Iris ato lang sad sigurong paningkamutan na mo has DOHP kaya amo naman gipaabot ni Pambalik 4 nga makakita ta gustisya ani. That's number 1. Number 2 sa financial aspect pod ikaw lang ako pa kunon ba nga magkapanawagan ta og tabang nga alang ining pamilya in town. Manawagan tas to mga listeners. Yes, attorney. Willing ra ko mo kuha na attorney. Sige, atong panawagon atong mga listeners. Kanang ikaw mismo nga atong tabangan ning hitabo in town sa mga igsuon. Yes, attorney. Nanawag ko sa katong kailangan mo mga silingan sayon mo sa mikalisod. Mamitawad mi kita gawin nadakuming problema kamagwag ang anak ako lang tawag ninyo mga naminaw din na tabangin akong igsuon tabangin niyo akong masayang sitwasyon kung naamoy matabang kong kinasing-kasing dito na lang mo niya ipayaw na ko at tulang sa akong mangkod. Hindi nilalim niya ang sitwasyon. Unya, ko na po. Sige, kaya kung lang... Busok. Unya, Ronald, ang imong manghod, no? Kana na ang manawagan mo sa DYHP, among gikuan atong usahon na lang atong panawagan, akong gamiton ang GCash number ni Inday Aida Tampos sa 0918-554-2071. Doon ay mga malumog kasing-kasing magtinabangay taan kay duha man ni namatay ang anak o ang inahan. Anak ko, inahan ito ni buhay magda ng ilang yatiman. Dili lang tao nila ipaasa ang kinabuhi sa tao. Balag mabulit isutang mabuhi lang tao sila. Panan lang po siguro Ronald kanang amin ni mo igsuon kay kuan ra ba ni sa una nakabag-o niya kani iyang asawa unta unya karon usaon naman ni uban ni lang gyud ni siya. Napriso na sa una kay malditohon lagi na niya. Nausap nangandoy pamilya. Hantod karon usara ko nung kapamilok. Dili lalim magkintay na magsuod. Kaya ko magod. Sige, ihilak lang. No, ipagawas lang gyud. Natural na. Kanagong bata atot ni lisod siya kinagutok. Samot na sige una ko nga. Noy, magunsya na lang ko na. Ako lang kuyawan nga. Sigbak ko lang taong palayo. Kuan nila ni, uban nila gyud ninyo ni, nya amaman na gyud siya. Kuan na lang gyud no, ipaubos na ni og stress debriefing. Kini mo manghod tungod ni hitabo ataon. So sa pagkakaron atong gipadayon atong panawagan, among giawag nga mga sukintig paminaw ang atong panawagan karon di atay GCash number ni Inday Aida Tampos sa 0918-554-2071. Tong maigsuon nato nga dunay mga malumog kasing-kasing among gituktok inyong kasing-kasing karon. Ini hitabo sa usa ka inahan og anak nga namatay mga higala, no? Sa pagkakaron, doon na tayo may tabang na to karon.
Niabot na ta og 6,000 pesos. So, na ni amot-amot. Tabangin na niya akong igsoon. So, kini pagpasabot Ronald nga wa mo maginusara ining hitabua karon, daghan ang mga simpatiya ninyo og gani daghan ang ato maigsuon nga ni padangat sa ilang pagkabana og ilang gugma pinagi sa mga pagampo no og mga pagamot sad on financial aspect kay duha man ni taon ni karon ang na disgrasya ron. Asa man ni ang haya nas pagkakaron? Naa sa butong argaw attorney. Naa sila dito ron. Oo. So imo lang ning Usbong panawagan kami, akong papa taas po nagdugo. Ako unsa may trabaho na ko hardware manindag bingka diyo kaigo pamiliti dito. Inauto ta naay mo tabang na mo pasakyanan mauro gyud na. Kami pamilya di rescue madto yumi. Insa to malumong kasing-kasing pabaga lang tagog naong. Insa to sakyan na padung mi atong argaw. Sige lang, ato lang ko na makapamiliti pod mo dito unya matabangan sa nato tong bana in taon dito sa mga mga gastu-gastuhan ani ron. Okay. Kami attorney daghan jud kaayo mi diri. Puros way inahan ang duha ka kaning bata. Na viral gani bata kay naninda punigbingka kanang akong mangod na po ni siya anak sa una. Daghan kay mi bata diri god. Mga way inahan klaro ba kanang luoy lagi gatapok mig anak kalisod ka pobre. Yatiwasan pas problema sa akong igsuon. Oo. Puros ba na masakito na akong ginikado mo na trabaho. Hindi na magkaya taming igsuon. Asa man inyong ginikanan sa pagkakaron? Today, Asa man imong mamagpapa? naadiri ako papa. Ay blood magod na ito rin niya. Di na ko siya. Wanon ba? Hinahinaya lang. Kung tao na. Oo. Hinahinaya lang og pasabot in taon pod. Mauman niya mong paan. Kinabuhi ang pulatang ginoo. Kita saan. Magkadiwa nga pagsuway na mo. Oo. Magian lang unta. Grabe-grabe ni nga pagsuway no, dili lalim ni nga pagsuway. Pero sige lang no, ampo lang kita unya sige lang no sa aspito diri sa pag-imbestigar atong gisunda na natay reporter diri sa Kapitol nga atong gi-assign ana unya sa atong panawagan sad sa pagkakaron nakakuha na taron og nakatigom na ta karon og 24,437 pesos alang sa gikan sa maigsuon nga mga malumog kasing-kasing no. Pilagi sa GCash number ni Inday Aida Tampos sa 0918-554-2071. Ang iyang kauban dito sa ospital kini iyang bana si Jules og si Iris sila may nagkuyog dito sa ospital sa Argao primero. Oo, gangiyang ugangan attorney. Ugangan. Paluap tao na okay. Dili lagi lalim lagi pa ka ng ikara usa. Oo. Pasig simbako na. Tabo na ino sa wainungdan. Oh, so kini amo ning konon ha kay daghan ang mga anggol nga ato imbestigaron gawas nga nangayo tagtabang ron sa mga listeners. Ang laing anggulo ini gikan sa Argao padong sa Karkar Hospital nagban na sila. Wasa ka sakay ambulansya. Mura dinig alas po kuan po ning ambulansya nila dito. Lagi ang pasyente pa'y patubilon. Oh, sus Ginoo ko. Ang pasyente pa'y patubilon sa ambulansya. Oo nya, mularga na unta di kuno pwede kay mao lagi na kinahanglan duha. Sus Ginoo ko. Matiwas lagi ang kuan lagi. Matiwas ang pasyente. Uwi pa yung taon ng duha. Talag naalan to'y tarong pasilidad diya sa Argao. Kung declare gani cesarean na lang untag yung balag magkautang-utang ni. So mo gikan sa Argao nagsakay dili ambulansya ang gisakyan pag-abot sa Karkar di pa 24 hours pa pagkaugma pagkuan usa pag-ingon nga di mada i-refer og laing hospital. Pait 24 oras niya pag 24 oras ni declare ron nga dili na pwede i-cesarean kay lapas na kuno. Sus. Ang manoy 3 cm niya pagka maningon kuno nga pabta lagtin. Kaya pag 24 oras na dili kuno pwede. Lapas Sus, Ginoo na ko. sa oras. Binuang man na ilang sistema attorney.
dili gyud na maayo gyud ta. Kami wa gyud bimak. Tumutubo ang istorya, wa gyud ay po sa kumanggod. Sige lang tayo nanghilag ka kumanggod at ang kumapil akong trabaho kasi ni Absit. Asya ko kay dili ko gustong ika-interview. Wa ako sa atubangan ninyo. Matubang yung ako ng barugan na hustisya. Kita. Stila, nakasabot mi sa inyong gibati karon sa pamilya. Og labi na ikaw sa kinini ang Ronald no sa imong concern sa imong manghod. Sakitan. Wala igsoon nga di magnunungay. Oo. Sa kalisod man mo kahintag puno pa misdaot pero laban lang ni kaya Ginoo magtanaw na mo. Oo. Mo na importante. Sige lang, kuan lang gyud. Daghan ang mga tawo nga naa ni tabang ninyo, daghan ang mga tawo nga kun mo mag-inusara ining problemaha karon sa natad justisya ato ning utingkayon. Bisa pag-ariwan mi diri tanawa mo kahintag punos bata. Oo. Ay mga inahalagupan. Trabaho pa magtinabang kami mo nagsuon. Dili lalim ning hitabo. So kining amo kang pahibawon na Ronald nya kami diri sa DYHP IFM o DYHP og IFM na ngita tag pamaagi no. Naabot naman ning ito ni Governor Pambari 4 og iya man ning imbestigahan. Og ingon usab diri sa aspito sad sa financial atong paningkamutan katong atong maigsuon nga naminaw ron. Atong gipanawagan og tabang ang ato karong natigom nining mga orasan abot na tag 45,424 pesos. So makatabang-tabang na ni og katong ato maigsuon nga dunay malumog kasing-kasing. Kining sitwasyon na go dili lalim mga sukit paminaw mo na nga nanuktok ta sa kasing-kasing sa mga kaigsuonan. Ang iyong pangalan ko katong nagtabang na mo. Usbon ko ginuray mo balos ninyo. Tagay salamat kayo ninyo. Kaluyan mo. Kaluyan na mo katong malumog kasing-kasing nga nitabang na mo. Dagang salamat kayo. Di sa pag-arion mi ninyo. Arion mi ninyo dili mi madlok. Wala na itubo-tubo. Wala ang sitwasyon doon iskalis. Daghan mi malagsuon. Kaning ubang bata wala niya. Oo. Na tanawa ko nung Gcash ni Aida doon nag-text na ko diri nga murag di na ko mudawat ang iyang Gcash. Tanawa ko no. Double check lang. Si paring Romel Aropo. Ingon siya nga kwan sa kuno na to. So atong Gcash number nga gigamit ang 0918-554-2071. Basig na kwan na kay usahay kini Gcash mahigala og kwan mo kwan sa siya mo kagarpod siya. So palihog lang ko no. Nag-chat na ko. Good morning pre na ay other number kay dili na mo dawat. Saman day ay dadi na mo dawat imong number. So karon na naata mahigalay 47,424. Kinsa man kang Eric Borges asa man ni sod sa imong kwanday? Apil ni sa kang Inday Aida? Okay, sige kay amo ning gi kwan ron. Salamat taong ninyo taong. Isa pag-arion ninyo diri. Sunong nga mo. Disod. Salamat. So ikaw pod na ninda pod kag bingka pod diha. Nagluto-luto og bingka nya ninda pod. Inana. Tinuod attorney karon nadabaho ko isip hardware. Kanang budigiro karon niabsin ako kay di ko gusto mawawa na kung kaugalingon o kang pamilya ni atubang yung ko ninyo. Hindi po gubing ka Sabado, Domingo say kanang mangutang ko baboy ako ibaligya kay wala lagi ipunan. Kung siyang tarungon og negosyo kay inutang biya ng babuya. Tinara ko ginansya ipautang po nako pero na-viral po ko sa CDN nyo sa una naninda ko bingka din ako ikauwawa. Sige.
Straight to the point. Unya kini ang atong gigamit ang GCash number ni Inday Marisa Abadjes kay nagchat nako si paring Romel Aropo. Kini pre akong ikuan nimo 0906-298-3429. Kang Marisa Abadjes ning GCash number. Kay kang Inday Aida di na mo dawat, no? Niabot na ta kang Inday Aida og 47,724 pesos. So ang atong gigamit ron isip sumpay na ining ato mahigalang panawagan ang kang Marisa Abadjes mahigala nga GCash number nga 0906-298-3429. So akong balikon 0906-298-3429. Kuan na na paring Romel Aropo. Good morning mo diha, no? Mahimo siguro kuan na din napita. Madawat na siguro, no? Kay kinini ang ato ning gipadayon mahigalan ning atong panawagan. Niining sitwasyon na ron. Daghantag atong gikuan hamon akong gitagsa-tagsa og pangutana kay ang imbestigador no dili lang ang karkar. Apil ang argaw ining kalakiha. Grabe hasad no og inana nga mabdos buntis mga nakay ra, di ba naingon niya kuan? Nganong namatay man? Di ba naingon nga mga major nga mga may magnasakit dag mga major nga mga sakit bitaw? Mga anak. Hesus Ginoo ko. So, ug wa say capacity dito mo paanak og kinini ang kuan, cesarean i-refer diri sa Pikas Hospital. Pero kanang andahan issue na nandaan nga nagsakay nagbahan padong sa karkar na kadakua ng issue mga kagalaan nabot na ko nag hospital. So gikan sa usa ka hospital imong i-refer sa laing hospital. Medyo dakong problema na nga wa na makuyugi ka nag-nurse. Ayay, dako ang imbestigaronon ani mga higala. Okay, so karon padayon ta may kaigala no ang legal aspect ni ining hitabua atong gitan-aw mga sukitig paminaw. Ni ining sitwasyon na ron. So ang ato ron mga higalang hinabang atong ipaagi diri sa kang Inday Marisa Abadjes nga GCash number akong balikon. 0906-298-3429. Ibutang lang siguro na dong ana ipadayon na nagbutang din ha kanang iyang GCash number kay para nga maka hulog lang po ato mga kaigsunan nga dunay malumog kasing-kasing ni ini mga higala. So nano tay 50,000 ron 67 pesos nga atong natigom diri nga hinabang alang ni ining inahan og anak nga namatay mahigala porbida no kanang nanganak lang. Kinsa pay magdahom man ang mga anak og kwan. Unya mo ni hitabo ang mga sukitig paminaw porbida. So ating gi kuan na ron tagag pagtagad mga higala kining maong sitwasyon no. So akong balikon ang kang Inday Marisa Abadjes nga GCash number 0906-298-3429. Kani mo itong ipadayon nga GCash number kay kini kang Inday Aida Tampos dili na mo dawat mahigala gumikan pod sa naamgutay mga gipangtabangan sa una nga iyang GCash mo gigamit nya doon na say limit bitaw. So karon kuan kining mga GCash numbers diri mahigala kang RB kang Marisa Aida kini kang Aida gani okay pa karon pa ni na kuan kang Inday Ken kang Remart apil na naman yung gipang inangkagar nga mga GCash pero nasulbad na sa GCash. So salamat po sa atong mga gipang duol diri mahigala sa Globe nga nakatabang sa sila nga masulbad ni kay kinini ang natingala siguro tong taga GCash nga nganong daghang kwarta ni suod kining kwartaha para ni sinabang no dili ni kwan. So sige, salamat kang Ma'am Mafi Barcilo Doris Mungaya. Okay, so sa pag follow up sad no. Okay, so kining kang Inday Marisa atong gikuan, atong gigamit nga GCash number karon. So kini besigaran gyud ni kay kanang ang giingon ni Ace Durano, ang atong provincial administrator nga ang ubang hospitals in Daiken ang iyang kategory infirmary wasay capacity nga kanang ultimo gani kanang mga simple nga mga surgery di makahimo. Wala dunay makras mahigalang habal-habal dito. Dili, ida pa na diri asa Cebu City. Sus Ginoo ko. Straight to the point. Makaingon pa man ko mahigala kato among lalawigan sa Leyte, di man to richest province, lahi sa gipanghambog din sa Cebu nga richest province in the country. Pero dito na hinumdum ko mga kigalan, akong kanana ang igagaw kanya to, nga dua anak. Nya pagkuha na anak siya ang iyang ulo na kaglansang ba? Sus, nagisi oy. Pagkagisi gida sa ospital, mahimo man day. Nagisi ang ulo. Agi operahan dito sa ospital gitahi. Naaray doktor nga makatahi. Ang asa mo bye-bye ha kana naman district hospital dito. Western Leyte
District Hospital. Na okay man. Pero abot na mo sa hospital, ingon nga isaha kaya mo sa tawag ng doktor kay to pa na duwa pag tinis. Pero ang doktor na po'y tinisan nila sa hospital. Diya duwag tinis niya, paingon na ay emergency isaha kay tawagon sa doktor. Pero at least na tahi gyud. Oh. Nabalaka ko ni ato sa Cebu nga richest province ug katong giingon ni Isdurano nga bisag ginagmay nga mga kanana ang kinahanglag surgery day di kuno makahimo day. Kay infirmary naman ning kategory sa to pa paracetamol ray mahatag. Isus Ginoo ko. Unsa man ang klasiha sa kwan? Nya moabot ko kadiri ang mga higalas Vicente Soto to be very honest lang gyud. Kanang Vicente Soto maayo gyud nga mo maka-function ang ato mga district hospitals o mga provincial hospitals para dili makaabot ni Soto o kaya pa nila dito. Ngano man, kanang Soto inikabot nimo ika-40 ka sa linya. Napagani laing pasyente Miguel ika-100 sa linya. Nya kana gud ingon nga ato ipasud sa Soto. Labi pagikan sa laing hospital refer sa Vicente Soto. Og ingon na ikapila man sa linya ana, ika-100. Bida bisa pag manawag ka dito imong kisay kailan nimo nga imong ipa-overtake ning imong pasyente, magkuyawan man sa kamuro kag konsensya sa ka base na usay mahitabo sa pasyente nga nganong nang-overtake ka sa uban. O mulinya ka kanay ka 100 unsa man magpaabot ka. Mo nang casualty daghan. Di na kaabot sa iyang oras mga higala nga kuan. Na schedule. Kato bitang usapon nga tong gitabangan nga katong namatay po dito sa kuan niyang anak. Schedule na niya operahan dos Vicente Soto. Katong gitigbas yang anak ba sa may tuburan daykin. Aw dito ba to sa kuan? Kinani ang nga nagtigbas ang iya ra pong uyuan Asturias bitaw Asturias no o gitigbas Asturias dugay na to naglinya da in taon tong yang inahan kay mayuma maoy problema nya anang panahon na nga operahan na sus na hitabo mang gitigbas tong iyang kuan dito gitigbas man mahigala di naon sang hitabo adi maoy wa madayon og opera kay giuna ni iyang anak nga namatay og napasay laing duha ka anak nga na admit po sa Vicente Soto nag-abot sila dito sa Vicente Soto Jesus kay ang tuburan hospital po di man po wa may capacity so i-travel pa naglayo so kini dili ni first time ato pa sa ato nahibaw-an nga doon na mahigalay mga anak nga namatay gumikan mga kagilaan sa kahagipot sa serbisyo sa ato mga district hospital. Straight to the point. Mismo mangani mahigala tong parinti ni kuan board member Burgonya mo tutingon board member Burgonya day nga ang iyang parinti nga namatay may giingnan sa doktor dito nga kining board mabawhi pa tatog na operahan pa to dire di wa namatay capacity maka-opera kay panahon ni Gwen Garcia gitangtang niya na nga kuan wa na tindi malasa sus so karon mga higala ni atay 58,000 na nga na hipos karon natigom ang just atong GCash number mahigala nga gipasa usab kuan ni siya kanang atong gisumpay no ang atong natigom mga higala nga hinabang sa GCash number ni Inday Marisa Abadjes sa 0906-298-3429 okay oo so mao gyud bitaw no basin og kanang na kuan na siya kay kanang bata gud technical man kay na sa medical aspect mga kagilaan nga naa ang bata na naa diha basin tuod og na overdue na no unya sa ilawom ba namo ko na ikonday nga kanang na kuan na motong ingon sigud tong provincial hospitals karkang di na ni kinilapas naman hinuon 24 oras i-refer ta naglaing hospital pag permiro maingon nga ato na sa pabuton og mo kuan kay 3 pa man kuno tunay so ipaabot-abot na abot og 10 nya paglapas na mingon lapas na 24 oras di naman pwede i-refer na lang to Picas Hospital may pay nagsulti na ta pagsugod pala nga di ni makaya na mo din his karkar iditso na lang dito sa Talisay kay depende mo sa equipment no to ning pagtagad mga higala sige so natin natigom karon nga 59,586 pesos. Tingali ato lang siguro kung anong dahi kay unsa ito mahimo aning kalakiharon, no? O ma-turn over sa nato ni didto mga higala kay nanginahanglan gitawag tabang ni sila. Kining sitwasyon na kay di man ni kwan limang kang nagban na lang sila og kwan sakay na lagban mga higala kay unsaon ta man wala may kwan. Walay ambulance.
Unsa may pamaagi ana? Kinahanglan masulbad niya karon panahon na ni Pambari 4 wa pa ni sa kabuylo kayo. Pero hopefully masolve ni ron nga ultimo kanang gasolina sa ambulansya day di man mo larga kung may gasolina. Adoy. So, pag gasolinahan pa mga higala sa kinini ang mugamit sa ambulansya. Nya kini di ni first time sad nga nakadungog ko inday kanya ingon huwat-huwat sa take usa na may dadon dito kuan man ta. Magpaabot patag usa. Mula gi pasayrohan. Nay naunsa naman ning kalakihay noon. Mula di pasayroan nga sikanan nga alas puno din ang kalakihay. Dili ni first time ba nakadungog ko ana. Wala kay ko makatuo atong sa una. Pero karon mahigala ni ay kuan. So antol wa gyud kagamit. Mangita na galaing katalungan ning kuan sa. Pangitain niyo katalungan ninyo Argao District Hospital. Kay apilon mo pag-imbestigar gid ani. Naunsa hitabo ana. Atong ipasolve ni mga higala sa atong probinsya. Nga magahinan gyud in taon og kuan ang ambulansya. Oy, kana na ang gasolina day kay public service man eh. Unya kanang publiko gud labi pag nay nasakit naa mahigala inaning hitabua. Nagtuo sag normal naman unta ila pagtuong mga anak. Unya wa man normal ni so kinahanglan og kuan kalitan ka bang uy lahi din nga sitwasyon. So og imo na mga higalang dadon ngadto sa syudad nya mag-ambulansya. Saro naman sa duway makalibre gasolina indekin. Pila ko'y gasolina ana kung gikan ka sa Argao mahigala mo gasto pa makaanag labing menos siguro indekin mga 2,000. Oh. Nagmoingon ang kuan nga na kanang 2,000 di man ta kabalik ana adoy da kadako ang problema. Iapil siguro sa budget na usahay kini ambulansya mahigala makakita ta gamiton mo kini pangaligog dagat. Prangka-prangka istorya ha. Tingala na kay parking ambulansya dito sa Baybayon sus nangaligog dagat tong kwan. Igamit ang ambulansya. Di pud tanan ha pero nakakita ko ginana. Una nga kini ni ang dapat apilo na siya sa kwan. Utangan gyud nag-budget na din ha. Kay unsa man nga kana mga pobre in town sama ani sa may kwan nananom naman in town dito sa bukid. O mananom ka dito sa bukid, Jesus. Unsa pa asa magkabisa ka na usa ka libo 2,000 may kahigalaan binalisura nas pobre day. Pagpangita ng kwartaha, anya emergency kalit-kalit nang naa. O muadto kami ako kasuway mo ko anang lisod bitaw ka nya mangita kag kwarta. Bunalan po ka mahigala tong tigpabaylog kwarta. Inyon po kag 5-6 aggoy Ginoo ko. Mao nay mahitabo no ug nakas kalisod mga kahigalaan ipa 5-6 pa ka. Kasuway man ko ana sa unang mga 5-6. Kuwaon na daan pagyud na ang kuan na kay. Kuwaon na daan, oh. Paita bitaw ang sitwasyon na. 20% ko ng 5-6. Oh, baylo kag 1,000 mingon na nga kuan ang madawat nimo kuan lang 800 lang day, ha? Ikaw day ken kasuway kag 5-6 wa ka kasuway. May ka wa ka kasuway ko. Ako lisod yun. Pwede lisura kaysa sitwasyon ba? Paita na lang mga kagalaan. So, sa pagkakaroon mga higala natin na tigom nga 60,137 pesos. Amo ning i-account yun sa kahanginan mga higala para pagpahibaw ninyo nga mo ni ato na tigom nga atong amot-amot para ani ato lang ning amot-amutan. Unya kinini ang transparent po ta sa kahanginan. Kay kini mahigala instrumento raman ta dire. Kini atong microphone mahigala igamit ni mga kailangan nga instrumento aron nga makatabang ta ining tinuod yun nga nangin halagtabang ng mga panahon na. Kini nga portion may grato sa SED Panyawan Liniment Oil. Magkasama pait ang kahimtang sa panahon karon na pandunay maayong balita gikan sa pait kina ang SED Liniment Oil ang muhatag og kahupayan sa tong giantos nga mga balatian sama sa pamaol, panuhot, arthritis, mga piang-piang, mga katul-katul sa panit, biri-biri, mga hubag-hubag, buni, mga pinaakan sa gagmayng mananap o mga insekto, bisan alamok dili makaduol o dili makapaak. Ang sakit nga dinggi malikayan. Busa gamit ang makasama sa SED Liniment Oil ang imong katambayayong sa kapaitan. SED Liniment Oil ginama sa SED Pharma o giapod-apod sa SED Marketing. Basta SED Marketing, tatak magaling. Kana ha imbestigaronon gyud ang dako gyud ato ni paabot ni Gov Pambari 4 ipa-take note ato in RV Veloso onya inig kwan kini ni ang hamantong post ni Pambari 4 be atong balikog basa dong mo ni ang post ato kuno ipakwan mo ni ang giingon no sa post mahigala ni Pambari 4 akong balikon pagbasa mga higala kay naabot naman niya dito
og ato ning i-follow up mahigala pinagi ni kasamang RB Veloso. Ningon siya nga it's heartbreaking what happened to the mother about to give birth and the infant who passed away while on their way to Talisay Hospital from Karkar District Hospital. We are currently investigating the incident and I want to assure everyone that we are taking this matter seriously. So may pasalig sa pambalik 4 mahigala mihatag sa kasiguruhan sa tanan nga ilan ning investigaron og seryoso ning butang. My sincere appeal to the public is not to assign blame to my governance and administration at this early stage. Please understand that we were not given a transition period and we inherited a healthcare system that has been neglected for years under the previous administration. Kaya tinuod sa na, no? Tagaan kay chance na mo, Governor Pam ana. Kay bawo taon sa nahitabo ani panahon mahigalang Gwen Garcia. Nawa matiman ni. So sa imong administrasyon moving forward, hopefully ma-address nato ning mga problema, Governor Pam. Ang ato mga district hospitals gikan sa infirmary ang iyang kategory nga mo taas ya, mo level 1, mo level 2. Aron sa ingon ni ana maka tabang intawon sa mga pobre. Og labaw strand kining ambulansya dugay-dugay naman kudungog ining ang mosakay sa ambulansang masakiton pobre, mao pay paplitihon, mao pay papalito gasolina. Sus Ginoo ko intawon. So mo niyang gihangyo sa publiko nga dili sa i-blame. Okay, way problema. Tagaan kag chance anang dapita. Investigaron no? In just 23 days as your governor, I've already started taking steps, releasing funds for district hospitals to purchase much-needed medications and supplies and the immediate hiring of doctors, nurses, and medical staff. Matod pa niya may gala sa sud lang sa 23 ka adlaw isip inyong gobernador, ako nang nagsugod na ta paghimo og mga lakang, pag-release og pundo sa mga district hospitals og pagpapalit sa mga gikinahanglan nga mga tambal o mga supplies alang sa dinalian usab nga pag-hire og mga doktor, mga nurses o uban pa nga mga medical staff. Change doesn't happen overnight, but I am committed to making things better for our community. Tinuod na, dili mahitabo, mahigala dili mapaspas ang kabaguhan, dili mahimo mahigala usa ka gabi dayon, uyon tani ana. But committed siya nga maghimo mahigala og mas anindot nga mas maayo nga komunidad. I ask your patience, understanding, and support as we work tirelessly to improve our healthcare system and prevent such tragedies in the future. Akong giauhag ang tanan sa mga pagpasinsya, pagsabot og suporta samtang mo trabaho ta sa way ko kahago, way ko kapoy-kapoy alang sa pag-improve sa atong healthcare system og ingon man pag prevent nga dili na mahitabo ning ani mahigala nga mga trahedya sa future mahigala sa sunod nga mga inani. Together we can build a stronger, healthier province. Thank you. Ano yang gisulti mga sukit paminaw ang post ni Governor Pam Bari 4 may labot ining maong insidente. Sanggol sa kanya. Atong nahipos karon mahigala nga kantidad sa atong tabang niabot atag 61,887 pesos. So padayon ta mahigala nga na nuktok sa tagstatag sa mga kasing-kasing alang nining tabang mga sukit paminaw. Kang Marisa Abadjes nga GCash number matong gigamit sa 0906-298-3429.